Mayong gabi, minahal kong ka-revelation. Ano sa atong Bible verse nga magbinuko. Magtuon na kita o pulong sa Diyos kini ang atong pagkaon espirituhanon diha kang Jesus. Daghan na kayo karon nga mga na-record krimen sa pagpatay sa ilang igsuon. Ngani dito sa Amerika, sa Ventura County, California, USA. Atong December 24, adunay usa ka tawo nga mipatay sa iyang igsuon nga diin iyang gipatay ang iyang igsuon nga pinakamagod. Ang iyang gigamit pagpatay mao ang katsa. Brutal ang pagpatay ini mga karelisyon. Apan sa Biblia aduna bay record nga naisulat usab nga igsuon mipatay sa iyang igsuon. Okay. Kanang inyong mga pangutana atong tubagon. Dinhi sa Genesis 4:8. Nagayon din og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga sa dito sila sa kapatagan si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. Okay? Dunay record din sa balaan nga kasulatan nga yan mismo igsuon gipatay si Abel o si Cain mo lang ilang istorya nga may sulat din sa Biblia. Sumao na ang atong Bible verse ning takna sa Gayon nga minubo. Magayon na ko kaninyo. Ang grasya sa Ginoo, kaluoy, kalipay ug ang gugma mga uban kaninyo. O magayon na ko kaninyo. Maayong gabi o God bless.